ang tao nga puno sa Espiritu Santo may makahimo sa mga desisyon sa kinabuhi nga daw dili masabtan sa tao apan kini uyon sa kabubuton sa Dios. Ako ka nang giistorya tungod kay niini karon nga kinabuhi nga tuang gihandom. It is an obligatory memorial of Saint Maximilian Kolbe, usa ka Franciscano nga pari nga taga Pulan. Naila siya siyang kinabuhi nga kung natua sigurong tan-aon, dili kita makahimo niini. Pero sa ginaingon panako, ang taong puno sa Espiritu Santo, ang iyang pamaagi di masabtan kanatong ordinaryo nga mga tao, pero nakalinya siya sa kabubuton sa Dios. Kay kini si Maximiliano Kolbe, sa panahon nga nagubat World War II, gidakop siya dito sa Pulan. Gani kini nga lugar, makaingon ka makapanglimbawt bitaw imong balhibo kay naa pa diha ang mga gamit sa mga tao, mga sapatos, mga sanina. No? I forgot that year when I visited the place in Pulan, Auschwitz. Concentrated camp, usa ka lugar nga ang mga tao, kung nahinumdum mo ang mga Hudiyo, gipamatay, isulod sila sa gas chamber. Unya sulod sa gas chamber, wa sila kabalo nga mamatay sila dito. Unya ang mga tao pod nga hinahinay dito na sila tugtog nga drum, nga na banda, gamarcha sila. Nya wala na pay of no return, di nakabalik, wa sila kadasayod ug unsay nahitabo kay kadtong tanan nga mosulod dito di na makabalik. We happen to enter that gas chamber. Usa ka ngilngig kaayo gyud tungod kay ang mga Hudiyo nga mosulod dito, pagsulod nila dito, ilak ang mao nga chamber, mugawas dayon ang smoke. Unya mamatay sila. With sulod ra pod sa mao nga kwarto nga lawak, na po dito ang move pod nga mura pod sa escalator o baga ga move nga table nga ang patayng lawas nga ibutang dito mahagbong pod sa nagdilaab nga kalayo, kun baga mura na siya og giagyaw sila, gisunog sila. Kanato ang gihimo karon dinhi nga sunogon ang patay, ninana ang nahitabo, pero ang kainit sa maong nagdilaab para mo produce og heat, kainit sa mga opisina sa mga Germans. So, ang patayng lawas may sugnod aron nga doon na sila heater. Diha sila mga opisina og lawak tulganan sa mga sundalo nga Germans. That was during the time of Hitler. Usa kini si Maximiliano Kolbe nga nadakop didto. Unya nagpadayon siya tudlo sulod sa mao nga concentration camp, nagtudlo siya mahitungod ni Jesus. And there is a scenario, or there was a scenario, nga ang usa ka amahan nakalinya na para mosulod sa gas chamber. Unya, pwede man nga siya maoy mihulip sa ilaang sistema kung dunay involuntaryo siya kay siya usa ka pari. Nya nailhan niya kinitawhana nga dunay pamilya. In behalf sa mong tao, aron malibre ang tao kay napa siya nakinahanglan, siya maoy milinya aron nga mamatay. Makaya ba nato na? Dili siguro. Makaya ba nako na? Dili siguro. Pero unsa may lesson learned nato niini sa iyang kinabuhi? Ang usa ka pari og martir nga si San Maximiliano Kolbe, iyang gihatag iyang kinabuhi tanan hangtod sa kamatayon, ug misalig siya nga ang kamatayon dili maoy katapusan.
Pero ang iyang pagpakamatay nakasalba sa usa ka tawo nga duna pay nagkinahanglan nga pamilya. Daghan siguro nagkinahanglan pa ni Father Maximiliano Kolbe, pero may naabot sa iya ang iyang pamalandong nga pwede siyang magpakamatay tungod ni ining tawhana. Gugma is a creative power. Love is a creative power. Mao nga ang atuang madala unsa man nga ginagmay nga gugma nga pwede natong gipakita ug dili mangani ang pagpakamatay aron lang mabuhi ang usa. What kind of love, a simple gesture of love we offer aron sa ingon mahimo nato nga kini si San Maximiliano dumay kabahin sa itong kinabuhi. Yes, the model of that is Jesus Himself who died for us. Pero alang ka natong tanan, unsa ka ang simple gesture of love? Do we give time to those who really in need? Kay daghan mang mga gitawag nato og languages of love. Dili lang manang gitawag nato nga sige tayong I love you, I love you. Kana mga ginikanan nga uihan sila mag I love you, pero nagpasingot, naghago, paggasto kaninyong mga anak, it is one of those languages of love. Kanang naay muhatag nimo mo panahon nga maminaw, that's one of the languages of love. So dagkang nagkalain-laing mga gestures ug lagway ang gugma. Mo nang may dakong hagit alang kanatong atoa karon nga mahuptan inig uli nato sa tagsa-tag sa kapanimalay kay si San Maximiliano Kolbe mao iya nga gihatag nga hangtod karon gihandom sa kadaghanan. Again, we might not be like him, willing to die, just let others to live. But in one way or another, we do the same. Dili lagi siguro ang pagpakamatay mismo sa kinabuhi, pero ang pagpadayag sa gugma alang sa uban. As we go out from this house of prayer, let us reflect what is that language of love that I show to my brothers and sisters. Si San Maximiliano Kolbe nagpahinumdum kanato kay tungod kay mismo ang Dios gugma nagpakamatay tungod og alang kanato. Think about it. Unsa nga gugma ang mong ipadayag ngadto sa atoy sig kaingon. Palihog sa pagtindog. Walay